Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios sa kahitasan, himaya sa kahitasan. Katawan sa unang saya, ang Diyos sana itanaw sa iyong Diyos ng itong hari, Diyos sa mahal, makagagahong sa Magampo kita.
O Dios, magbubuhat ug manunubos sa tao, nagbuot ka nga ang imong pulong mahimong tao, sulod sa tiyan sa babaeng kanunayng birhen. Dungga kining among pangamuyo, aron ang imong bugtong anak magpaambit kanamo sa iyang pagkadiyos, human siya magpaubos, aron pag-ambit sa among pagkatao. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Ngari og pamati kamo, mga anak ni Jacob. Pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway sa imong atubangan. Muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda ito'y sa leon. Patyo niya ang iyang tukbunon. Ug unya mo pauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon, manghuyatid ug unya muhigda, sa walay makapangahas, pagsamok kaniya. Nagkupot siya sa harianong setro, ug sipitan niya kini sa iyang mga tiil. Hupta niya ang iyang gahom, hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niini, ang maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang ingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, ubang sa katarong, ug sa imong mga nag-antos nga anak, uban sa panghukom. Ang kabukiran maghatag og kalinaw alang sa lungsod, ug ang katarungan maghatag sa katarong. Panalip din niya ang nag-antos diha sa katawhan, luwason niyang mga anak sa kabos. Ang katarong namulak sa iyang mga adlaw, ang halawom nga kalinaw hangtod wala na'y buwan.
maghari unta siya gikan sa dagat, ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba, hangtod sa kinatumyan sa yuta. Daygon untang iyang ngalan, hangtod sa kahangturan. Mulungtad ang iyang ngalan, sama sa adlaw. Diha kaniya, mapanalanginan ang tanang mga kaliwat sa yuta. Ang tanan mga nasod magsangyaw, sa iyang kabulahanan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Umari ka, kinaadman sa among Diyos nga labing halangdon, nga nagadumalas sa mga binuhat uban sa gahum ug gugma. Tudloy kami paglakaw diha sa mga dalan sa kahibalo. Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Ang sinugdan sa Santos ka Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni David, nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon,
Si Huda mao ang amahan ni Fares ug ni Sara, si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao'y amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab mao'y amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz mao'y amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, o si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Roboam, si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa, si Asa mao'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao'y amahan ni Joram, si Joram amahan ni Uzias. Si Uzias mao'y amahan ni Hotam. Si Hotam mao'y ang amahan ni Ahaz. Si Ahaz amahan ni Ezekias. Si Ezekias mao'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hosias. Si Hosias mao'y amahan ni Jeconias ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao'y amahan ni Abiud. Si Abiud mao'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao'y amahan ni Sadok. Si Sadok mao'y amahan ni Akim. Si Akim mao'y amahan ni Eliud. Si Eliud mao ang amahan ni Eliasar. Si Eliasar mao'y amahan ni Matan. Si Matan mao'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria, nga mao'y inahan ni Jesus, ang ginganlag Mesiyas. Busa, may napulog upat kakaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni Hari David. Ug napulog upat kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita. Ug laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag, mga igsoon ko diha ni Kristo. So mga igsoon, kita ana sa ikaduhang adlaw sa atong Misa de Gallio. Ug sa atong Ebanghelyo karong adlaw, mga igsoon, atong nadungog ang unang parte sa Ebanghelyo ni San Mateo, ang gitawag og The Genealogy of Jesus. Unsa man ang genealogy? Ang talaan sa mga kagikan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa una, kadtong bata pa ko, sa matag tambong sa dugin ini no, Misa de Aguinaldo or Misa de Gallio, wala ko kasabot nga nung basahon man ang daghang mga pangalan, ang genealogy of Jesus nga taas kaayo. No? Nga nung basahon pa ni mga listahan sa mga pangalan nga, wa man ko kailaan ang mga tawhana niya, weird pagyud kaayo og mga pangan. No, nakahinumdum pa mo sa mga pangan na ay ginganlan og salmon. Sa manang salmon, isda mana sa atoa. No? Isrom, murag aslom, paminahon. Abiod, no? Kinsa may mungan karon sa ilang anak og abiod, na ay ginganlag buos, no? Og uban pa nga dili kayo nindot paminahon nga mga pangan. Kapoy baya og barug og dugay, di ba? Taas kayong ebanghelyo niya, dukaon pagyud ka. Tanawa ko no imong tupad kung giduka pa or natug or nagmata pa. No? So speaking of giduka, nakainumdum ko usa ka istorya gi-share sad sa usa ka pari mahitungod sa usa sad ka pari nga sa matag misa kuno niya sa homily nagi usa ka nanay nga magsigig simba nga magsigig sa katug during sa homily.
Tanaw daw natong mga kolektora, be. Aw. Gising na gising. Unya, ningon ang pares yang kaugalingon, makabaw sa rin ko nimo, nga kada humili nako matugra jud ka. Moto ni abot jud ang adlaw, nagmisa siya, nya nakita niya ang nanay nga, hinanok yung kay natug dito sa tuban, pronsit pagyud. So ang gibuhat sa pari, sa hinay nga tingog nga kanang madungog lang sa mga nagmata, ningon siya, ang gustong muadto sa langit, tindog. Nya ang nanay wa kabati, so nanindog ang mga tao. Siya nagpabili na tug ragyod niya. Pagkaman nangutana siya balik, gipalingkod niya ang mga tao. Gikusga na niya ang tingog nga madungog sa nanay nga natug. Kinsay gustong moadto sa impierno, tindog. Naalimpuhatan ang nanay, tindog siya diretso. Pagtanaw niya sa mga tao, wala, naglingkod ramang mga tao. Yan, ingon din siya, Padre, nisulti ang nanay sa pari, Padre, wako kahibaw nga nung nangatawa ang mga tao, pero ang ako rang naibawan, duhatan nagtindog. So asa din pari, impierno. So mga igsuon, ang pangutana, nga mang i-apil, o balik na ta, pukawan na inyong tupad nga natog, basing halang ano, nangatawa man sila. No? So, nga man gi-apil, giyod, ang nga basahon sa Ebanghelyo, ang genealogy of Jesus, no? Hilabi na karon sa dili pa moabot ang adlaw sa Pasko sa panahon sa Adbyento. Gituyo ni San Mateo nga iapil gyud ang listahan sa mga kaliwatan. Actually dili na strictly speaking kaliwatan sa atong Ginoong Hesukristo. Kang kinsa man ang kaliwatan kang San Jose, no? So giapil ni San Mateo sa iyang ebanghelyo ang listahan sa mga kaliwatan aron pamatud-an sa mga Hudiyo nga si Jesus maugayod ang Mesiyas. Ang genealogy mo'y nagsilbing tulay sa daang kasabutan o sa bagong kasabutan diin gidayag si Jesus nga mao ang katumanan sa saad sa Dios nga kaluwasan nga gitagna sa mga propeta. Na dunay duha ka sikat nga pangalan nga atong makita diha sa genealogy. Although wala ta kaila sa uban pero nay duha nga sikat kaayo. Una, si Abraham. Kinsa man ni si Abraham? Siya maong amahan sa nasod sa Israel. Gitawag siya sa Dios aron biyaan ang iyang yutang natawhan ug moadto sa lugar nga gisaad kaniya sa Dios. Nagigsabot kaniya ang Dios ug misaad kaniya nga himuon siyang dako nga nasod. No? Ang iyang kaliwatan mahisama sa mga bituon sa langit ug sa balas sa dagat, no? Mituog misunod si Abraham sa kabubuton sa Dios ug siya gipanalanginan ug gihimo gayud sa Dios nga usa ka amahan sa nasod nga gipili sa Dios nga mao ang Israel. Siya nahimong amahan sa pagtuo sa Dios nga matuod nga naghimo sa langit ug sa yuta. Ikaduha nga karakter nga nadungog nato ang iyang pangan sa atong ebanghelyo mao si Hari David. Siya gikan sa tribo ni Juda, nga usa ka tribo sa Israel. Sa atong unang pagbasa, gisaad sa Dios nga dili mawala ang paghari gikan kang Juda. Gingon, nagkupot siya sa harianong setro, ug sipitan niya kini sa iyang mga tiil. Huptan niya ang iyang gahom hangtod moabot ang tinuod nga tag-iya niini aron maghari sa tanang katawhan. Dili lang sa Israel, apan maghari siya sa tanang katawhan. Sugikan sa tribo ni Juda, sa kaliwatan ni David, magagikan ang manluluwas nga gisaad sa lungsod sa Israel, nga maghari hangtod sa kahangturan, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Si Jesus, mga igsuon, anak ni Abraham ug anak ni David, nganuman, sa legal nga sukaranan sa ilang panahon kay giako man siya, giangkon man siya ni San Jose isip iyang matuod nga anak. Tungod niini pinaagi nining listahan or genealogy sa mga kaliwatan, si Jesus maugayod ang katumanan sa mga panagna sa mga propeta.
no mahitungod sa Mesiyas ug manluluwas nga moabot. Kabaluta nga si San Jose usa lamang ka foster father sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang matuod nga amahan mo ang Dios Amahan sa langit. Sa pag-ako ni San Jose kang Hesus, isip matuod nga anak, gitagaan kita og bag-ong sukaranan sa kung unsa di ay ang pagkaparte sa usa ka pamilya. Si Jesus, ang anak sa Dios, ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, nahimong tao, nahimong sakop sa usa ka pamilya. Bisan dili siya kadugo ni San Jose, apan giako siya isip matuod nga anak ug parte sa iyang pamilya. Dinhi nato makita mga igsuon ang usa ka maanindot kaayo nga realidad. Unsa man na? Ang Dios nga walay sinugdan ug walay katapusan, nahimong tao, nahimong miyembro sa pamilya sa tao, aron kita usab nga tao mahimong miyembro ug sakop sa pamilya sa Dios. Ang genealogy of Jesus nagpahayag lamang kanato nga bisan siya Dios, siya nagpaubos sa iyang kaugalingon ug nagkighiusa kanato isip usa ka tawo aron kita usab makahiusa kaniya sa iyang Dios nung kinabuhi. Nahimo siyang anak sa tao aron kita nga mituo ug midawat kaniya pinagi sa atong bunyag mamahimo usab nga mga anak sa Dios, mahimong parte sa iyang pamilya. Na kung atong tan-awon mga igsuon, ang mga pangalan sa genealogy, kung atong yung balikon sa Old Testament ug atong sutaon kung kinsa sila, no makita nato nga kini listahan dili lamang sa mga santoson nga tawo. Nganuman, naa sa diri nalakip ang dili kayo santoson, mga makasasala, no? So, nanawa na noong ko. Asa na to? So, dili lang sa mga santoson, naasay mga makasasala. So, ana si Juda, kung baliko nato sa Old Testament, gibaligya baya nila ang ilang igsuon, no, sa mga dumuduong. Si David, Haring David, nagsulat sa mga salmo. Unsa man siya, iyang gikabit ang asawa sa usa sa iyang mga sundalo, si Bathsheba, no? Niya, nay mga pangalan sa mga babae, si Tamar, si Rahab, si Ruth, mga gi-considered as outsiders, mga foreigners, mga hintil, apan silang tanan, makasasala man o outsiders, nahimong parte sa katawhan o pamilya sa atong Ginoong Hesus. Kining maong genealogy mga igsuon, nagpahinumdum usab kanato nga ang pag-abot ug pag-anhi ni Hesus dili lamang para sa mga matarong ug perpekto. Siya mianhi alang sa tanang tao regardless sa ilang background o mga past mistakes. Siya mianhi para kanatong mga makasasala. So bisan makasasala ta, nasayop ta, wala ta ni sunod usahay sa kabubuton sa Dios, gitagaan gihapon kitag katungod sa Ginoo nga mahimong parte sa iyang pamilya. Sa atong pagsaulog nining umaabot nga Pasko mga igsuon, kita gipahinumduman nga parte usab kita nining genealogy sa atong Ginoong Hesus. Tungod kay pinagi sa atong bunyag, kita gitawag aron mahimong mga anak sa Dios, mga sakop sa iyang dakong pamilya. Kita usab mga outsiders, mga hintil o mga makasasala, apan bisan pa man niini, gidawat kita sa Dios sa iyang pamilya, pinaagi sa iyang anak nga si Jesus. So sa atong pagpadayon, nining panahon sa Adbyento o pagpangandam para sa umaabot nga Pasko, mahinumduman nato ang atong responsibilidad isip mga sakop sa pamilya sa Dios. Unsa man, dili lamang unta kita makita karon diri, no? Kung misa di Gallio, nya absent kung Domingo, tambong kompleto 9 days pero
Kung ordinaryo nga Domingo, di gyud mo makita ang naong sa simbahan. No? Mahimo unta kita nga matuod nga parte sa pamilya sa Dios nga mao ang simbahan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagahatag kanato og pagtagad sa kabilidhon sa kinabuhi diha sa atong kabanayan. Ang atong tubag, Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga sa kanunay andam siyang manalipod sa mga hulga o pagpanglumpag sa kabililhon sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tibuok kalibutan nga ang tanang katawhan mubulig ug dili magpadala sa mga hiwi nga buhat sa uban diha sa tagsa-tagsa ka dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nalingla sa sayop nga pamaagi sa pagpanalipod sa kinabuhi, nga unta makaamgo sila sa ilang mga sayop, pinaagi sa lamdag ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa maayong pagtulunan nga gitudlo ni Kristo, nga sa kanunay kita lig-on nga mobarog sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, mahaipon na sila ni Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Dios, tinubdan sa tanang kabuhatan sa kalibutan, ang imong anak moanhi alang kanamo diha sa paagi nga lawas nun. Itugot nga sa kanunay kami magamping o magabalaan sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Aron sa pagmaya siya nga aron sa pagbustanan sa tibok ni Santos nga simbahan. Santo sa Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan. Himua nga mabusog kami sa pan nga langitnon. Pinaagi nining santos nga pagkalawat. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manangausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tungod sa among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidahig ikaw nga makaatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, aniya kining mga gasa, himoa kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining mga misteryo. Niya ng gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot-i pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo. Awan makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostol ug sa mga martir, uban ni San Agustin ug sa tanang mga santos, nga among gisaligan, nga mo tabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya, nganha kanimo. Itugot amahan, kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganhas sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo o pagigugma, ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug ang tanang mga Obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Pataling hugi amahan ang mga pag-ampo ni ining imong katawhan nga aniya karon sa imong atubangan. Dugto nga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang among maigsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya, nga wala na'y katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dira ko angay nga mokalawat kanimo, ang panipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, human kami mabusog sa gasang Dios nun. Mangandoy unta kami niini kanunay, aron dinagkutan sa imong espiritu. Mudanag kami sama sa mahayag nga suga, inigabot ni Kristo imong anak, nga mo ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.